This program is brought to you by HerbsMed Pharma Corporation. Maayong adlaw Miyerkules ka natong tanan. Sa makausap pa, welcome! Welcome o welcome ni atong tulumanon. Sensorly, Ate Arlene. Sige hapon, kita maghahatag og pagtagad. Ni atong mga suwat kaagi sa kinabuhi. Nga bisan pa man o gilumutan na sa katuigan nga ng labay, nagpabiling buhi, nagpabiling laba sa panumduman. October 18, 2023, laiswa tampon o sa mga itong paghahatag at pagtagad. And this time, mga itong letter sender, o sa kanagngalan o Karen. Bueno, standby Karen alang sa mong suwat. Of course, brought to us by Nance Herbal Capsule. Ang tinaguri ang natural antibiotics. Kini ang manut suhot sa kalawasan aron sa pagpakgang sa mga balatian sa panglawas. Huwag tangon ang barabara sa atong mga kaugatan aron nga free nga makadaloy ang mga dugo sa atong tibuok kalawasan. Kay sagad diha magsugod ang mga problema sa barabara nga kaugatan. Nance Herbal Capsule ang dako og ikatabang ni ana. Pinarisan sa UAID Herbal Food Supplement nga mao'y makatabang sa problema sa kidney failure, kidney trouble o guban pa nga mga balatian nga may kalambigitan sa kidney. UAID and Nance Herbal Capsule ang makatabang aron maundang na ang problema sa sakit sa kasing-kasing o problema sa kidney o uban pa. Imnon lang 2 times a day. Cervicare alang sa mga kababayenan. Kung dalaga ka man, minyo ka man o nagmenopause na, gikinahanglan nimo ang Cervicare. Ilabi na sa migamit og mga nagkadaiyang contraceptives. Dili normal ang menstruation nga nagtuo ka nga layag lang. Ayaw pasagdi. Hinuon, ipagawas ang tanang hugaw sulod sa matres aron malikayan ang komplikasyon sulod sa atong matres. Uterus, ovary o ilabi na sa mga nagmenopause o gatong wala na'y gana kang mister. Again, Cervicare Herbal Food Supplements before bedtime. And syempre atong tawa-tawa si ang atong lawas na kinahanglang yun na oga mukumbati sa mga virus nga hinungdan sa balatian. Tawa-tawa si imnon 3 times a day umanog kaon. Og syempre alas atong mga kaigsunan, ilabi na katong mga motek og exam, remind capsule para update ang pangisip. Og syempre gawas niya ng atong mga lolo-lola, kinahanglan sila oga remind aron nga dili limtanon. Ang remind, imnon lang, duha ka kapsula human og kaon sa buntag. Ingon ana lang kasimple. Og syempre, ang atong remind choco alang sa atong kabataan para nga ang ilang panglawas malikay sa balatian, paspas ang pagtangkad sa bata og aptik usab ang pangisip. Kumbaga aptik usab pag-abot sa klase. Available kini sa tanang butika sa inyong mga lugar. Og syempre alang sa atong mga kaigsuunan nga mga kalalakinan, sa tanang mga driver nga nagbiyahe sa tibuok Luzon, Visayas ug Mindanao, gamit sa Megaman Herbal Food Supplement. Gawas nga sobra kini ka epektibo sa paglambing-lambing kang misis.
Doon na pa kiniproteksyon sa mga kalalakinan nga sobra ka-stress sa trabaho. Ang Mega Man, tanang problema sa kalalakinan, ilabi na sa prostate o sa walay gana kang misis, ang maundang na o mapulihan sa kabaskog o kaagresibo. Mega Man Herbal Food Supplement, 2 capsules before bedtime. Available kini sa tanang butika sa inyong mga lugar. Og sukat kani ato hangtod karon nans liniment lang gihapon. Ang ato mga tanom sa tibuok kalibutan adunay kapasidad nga moalim sa mga sakit sa kalawasan. Apan gipili ang pinakamaayo, ang pinakaepektibo. Gipurify, giusa og mao kini ang atong nans liniment oil. Friendly alang sa atong mga anak, ilabi na sa mga baby og alang kang lolo, lola, tatay ug nanay. Busa sa tanang panimalay, basta haplas Nance Liniment Oil. Available sa 30 ug 60 ml. Og syempre ng atong Nance Corn Coffee, daghan ang mga benepisyo, maka lower sa risk sa colon cancer, daghan usab kini og vitamins and minerals, unya maka-reduce sa hemorrhoids or almoranas, maka-boost sa immune system, maka-prevent og anemia, sa laktod lami ang imong tulog, maka-reduce og cholesterol, labaw sa tanan malikayan ang Alzheimer's disease. Maka-control og diabetes og ilabi na hypertension, maka-maintain usab sa maayong nga pananaw og nindot nga panit. Og labaw sa tanan, maka-improve sa atong mga kabukugan, bone strength. So kung mga pika na lang, Nance Corn Coffee, daghan kang mga benepisyo nga makuha niini. Available sa halos tanang mga butika sa inyong mga lugar. Sa mga kababayanan, Nance Aroma Soap para sa atong private part, Nance Vaginal Soap. Nindot sa mga babae, ilabi na nga daghan og mga skin allergy. Ilabi na nga magkatol-katol ang mga private parts. Nance Aroma Soap, ipangutan na sa mga butika. Nance Eye Drops, of course, atong pagpanglimpyo sa atong mga mata, aron malikayan ang mga balatian sama sa cataracts ug uban pa. Nance Eye Drops ang gamita, available sa mga butika sa inyong mga lugar. Og nasayod ba kamo nga daghan nga mga tanom nga dakog ikatabang nga mawala ang problema sa inyong panagway? Yes, dili na kinahanglan nga mogasto kag mahal para maangkon ang hamis, tino ug puti nga panagway. Available na sa mga butika ang Alena. Again, Alena. Ayaw gamiti og maisog nga chemical ang inyong panagway kay kini ang hinungdan nga magkaproblema kahinoon. Sa Alena Y Chemical, maangkon mo ang hamis, pino ug puti nga pamanit. Alena, available sa mga butika. Og siyempre, alang sa itong Nance Million Bonanza, simple lang ang pag-appeal sa inyong magpalit sa itong mga produkto, selfie sa butika kung diin ka mo nagpalit. I-post sa itong Sensor Lee Ate Arlene Facebook page o GPM ang inyong kasinatian. Pamasin ka mo ang mamahimong mananaog. 5,000 pesos matag Lunes, 5 sa Visayas, 5 sa Mindanao. And of course, nagkaduol na pipila na lang kaadlaw. Pasko na og siyempre Nance Pasko regalo. Duha ang mamahimong milyonaryo, isa sa Visayas, isa sa Mindanao. 1 million pesos alang sa itong grand draw karong December 22 puhon. O syempre, lain pa nga napulo ka consolation prizes, napulo sa Visayas, napulo sa Mindanao, tag 50 mil pesos. Kana pamaskong handog sa Herbs Med Pharma Corporation. Usbong ko standby, alas sa suwatang pong atong maghatag at pagtagad. Din ang atong letter sender, o sa kanagngalan, o Karen. Send by Karen, alas sa imong suwat. Hindi siyempre sa atong tulumanon, Sensor Lee, Ate Arlene. Love me,
Ate Arlene. Sugdan na akong ako si Gilanon, ate. Ako si Karen, 36 anyos ang pangidaron. Single mom sa duha ka mga anak. Pulos babae. Managlahig amahan. Nagsugod ang tanan sa dihang nag-eskwela pa ko sa usa ka dako nga universidad, ate. First year college pa lang ko sa kursong BSE Ed, o Bachelor of Science in Elementary Education. Sadyang nagkandak og seminar sa gender equality. Ang mga pulis ang nag-host. Yato higayo na ate. Dini ko nakita og naila si Romy. Guwapo, taas ug puti. Tisoy siya ate nga pagkapulis. Grabe tanang babae dito ganahan kaayo sa iya. Apan ako naghilom-hilom lang taon ni atong panahuna. Di ay ate. Sige na siyag paniplat nga rikan ako. Daw sa nakagusto po siya nga rikan ako ate. Pagkahuman sa among seminar, miduol siya nga rikan ako. Nangayo sa akong contact number. Ug kalagi kay type na ako siya. Ako dayong gihatag akong number nga to kaniya. Dinhi ate. Nagsige na mig text-text ug tawag-tawag. Hangtod ng hagad siya na magkita mi ate. Mga unsa gawas. Sukad ni adto sige ni mig kita-kita. Kadahuman sa kong klase. Iya kong sundoon hangtod sa nanguyab siya nga rikan ako. Miabot ang panahon nga akong gidawat ang iyang gugma ate. Naging kami. Hangtod nga second year college na ko ni Ate Higayuna. Dito na ko gaulian sa iyang boarding house. Mura namig magtiayon ate. Nasuko na kaayo akong ginikanan nga rikan ako. Kay lagi talagsa na lamang ko mapaulis amo. Salaktod miabot ang panahon nga na-assign si Romy ngadto sa layo. Ati R. Muhinong din ate. Talagsa na lamang may magkita. Apano ako magdahom, inay nga talagsa na lang may magkita nagmabdos ko ate. Sa tinuod lang. May gamit kong pills sa dihang kanunay may magkita ni Romy. Kay lagi, ga-eskwela ko. Blind si Romy nga, nagsikrito kong inom og pills. Mautong pagkabalo niya, nga buntis ko nasuko siya ate. Baog ko na siya. Ngano ko no, nga nabuntis ko, karon pa daw. Nga kanhiraming nag-uban. Ate, matod niya. Imposible ko no, nga siyang amahan. Ito'y kayo na marakog kakuyapon, ate. Misulod sa iyang una-una nga nagbinuang ko. Nga nang laki ko, ate. Nga unta siya man ang unang lalaki sa kong kinabuhi. Siyang una kong uyab. Grabe na kong hilak ati R. Ug nagproblema ko. Mag-unsa na lamang ko.
unsaon ako pagsulting ako maginikanan. Abi mo ate, bisan pa man ni Ana, naninguha ko nga maka-eskwela gihapon, kay lagi di pa man halata nga mabdos ko. Igo ko nakahuman sa kong third year college. Nanganak ko ate, nga bisan piso way gihatag si Romy nga rikan ako. Akong ginikanan ang misabot og miatiman ka nako, Ate R. Abi mo ate, pait kayo akong kahimtang sa balay. Gapabuhi ming duha sa akong anak. Hapano sa kaadlaw, mitawag si Romy. Iya kong ikumusta, nangayog pasaylo. Nakigbalik siya nga rikan ako ate. Tuod man pila kaadlaw nagkasulti kami, mamalahi ko na siya. Ug andam na siya mga asawa nga rikan ako. Gidawat ko ate. Ug gidawat usab siya sa kumaginikanan para mahilo na nami. Apanda ko na akong kakurat sa dihang ni Adto ang iyang pamilya sa balay. Ngawa si Romy, ginikanan lang niya o mga pipila kapariyente. Nakurat ko ate. Nasa ko ang ako maginikanan. Nabadi ay pamalay ngawa ang lalaki. Sa dihang nag-istorya ang ginikanan ni Romy, ipa-DNA test ko no ang bata. Kung magpositibo kini, ilang kuhaon ang bata. Ang bata lang o guwa ko'y labot. Nainsulto pag ayo akong ginikanan. Insigida gipalaya sila uban ilang dalang pagkaon. Dali sila nakasibat ate. Nagmaoy ang akong papa. Dito grabe na akong hilak ate. O may promise ko sa akong kaugalingon. Nga di nako. Bulagan na nako si Romy. Ako na siyang giblock sa Facebook ug sa akong mobile number. Para sa hingpit maputol na ang among komunikasyon o relasyon, ate. Dito naningkamot ko pag-ayo. Gatrabaho ko sa gabi. Gaeskwela ko padayon para lang makahuman. May gani na akong ginikanan. Anda mo abags ako. Ugwagi ko nila pasagdi, ate. Bisan, grabe ng hassle ang ako nahatag na to kanila. Pila ra may sugilanon. Nahuman ko og fourth year college. Dinhi nakaila ko ang usa ka lalaki nga tawgon ta lang sa pangalang Arnel. Dugay na siya got shot sa ako. Walang na ko siya tagda kay lagi focus ko nga makahuman sa pag-eskwela. Pero sige siya chat nga ni kanako. Comfort kunuhay. Gapakitag concern. Salaktod ate. Nagkauyab mi. Sa pila na mo kasimana nga nagkarelasyon. Sige kita sa gawas.
Kung makapauli ko sa amo, mamisita siya. Gidawat po siya sa kong ginikanan kay lagi okay man po siya nga pagkalalaki. Dawat niya ang akong anak ug dito nahulog. Ang akong pagbati nga to kang Arnel, ate. Only child si Arnel. Ang iyang ginikanan puros magtutudlo. Ug kay lagi bugtong anak, spoiled. Nakahuman na siya sa eskwela apan wa siya manarbaho. Ate R. May graduate ko, si Arnel ang mialalay kanako. Siya ang mitambong uban sa kong ginikanan. Proud kay sila sa ako, ate. Nasa katapusan, nakahuman ko sa college. Tuod pila may sugilanon. Milabay pa ang pipila ka mga adlaw, ate. May hangyo si Arnel at ubangan sa kong ginikanan. Kung pwede, dito na ko sa ilang Arnel mo puyo. Kung pwede mag-live-in una mi. O kay lagi sakto man ang pagpananghid. Nangatubang siya sakto sa kong ginikanan. Gitagaan siya sa pagtugot, ate. Kay lagi nakita nila buutan si Arnel. Apan pipila pa lamang ko kasi mana sa ilahang pinoyanan, ate. Nakita nako ang puryagaba nga kinaiya sa iyang ginikanan. Sige ko padungog-dungogon, ate. O mga sakit nga istorya. Daghan ko ng babae nga nung ako kuno ang gipili ni Arnel. Nga angkan. Wa pagid kuno'y trabaho. Istrikta kayo iyang mama, ate. Tanan lihok na ko gibantayan. Gaming sipyat, mga saba. Dunay time nga gapamalikas na siya ngalikan na ko, ate. Aware si Arnel ni Ana. Apan ang trabaho usab ni Arnel magsigiglaag. Inom, sugal sa barkada. Ulahin na akong nailhan ang iyang kiniiya. Sadihang nag-uban na mi. Kung makapauli hubog, magmaoy pagyod kada gabi eh. Usahay di baka uli. Ati mas mi worst ang among sitwasyon. Sadihang nagmabdus ko sa among anak ni Arnel. Okay raon ta kay naaman siya. Samtang nagmabdus ko. Apan gaantos ko, ate. Sige ra kog hilak. Sige wag pamikil ang iyang mama nga rikan ako. Kanunay ko niyang tamayon. Miabot sa point. Napasakitan ko ni Arnel, ate. Hubog siya. Giingnan siya sa iyang mama nga nagtubag-tubag kuno ko. Di daw ko gatabang sa trabahoon sa ilang balay. At inihigayon na nanawag na ko sa kong ginikanan. Nga ila kong kuhaon. Gusto na ko mapauli sa mong panimalay. Sa laktod na kuha agad ko ni Mama ni Papa. Grabing istorya nila nga rikan ako. Naunsa na daw ko na buros na pod. Unsaon ko na pagbuhi ang ako mga anak nga wapak ko'y trabaho. Ati Arpila ramay sugilanon. Nakahawa ragid ko. Gikan sa panimalay nilang Arnel, ate. Milabay ang pipila ka bulan. Hangtod nga nanganak ko, ate. Si mamag si papa gihapon ang nagatiman kanako.
Murag na utro sa ikaduhang higayon. Ang nahitabo ka nako sa una. Gipasagdan lamang ko ni Arnel. Bisay nakabalo siya. Nga naanak ko sa hospital. Pero patay mali lang siya ate. Naasbulangan. Nagsugal. Nasairan ko pagyod ate. Nga migamit si Arnel og droga. Maudi ay nga permi siyang aburido. Magmaoy. Bisag way hinungdan. Yato higayon na ate. Sa hingpit na kigbulag na kong adu kaniya. Ug misaad ko sa kong kaugalingon. Nga tama na. Husto na ang tanan. Mo-focus ko nga makapasar sa board exam. Tungod og alang sa kong mga anak. Naningkamot ko nga makatrabaho isip o sa ka-job order sa probinsya ate. Ug nag-review ko para sa licensure exam. Una na akong exam, wa ko kapasar. Grabing hilak na ko ate. Need yun na ko makapasar para sa kong mga anak. Ikaduang higayon, pakyas gihapon ko ate. Medyo nawad-an akong paglaom. Ug i-surrender na ako ang tanan ngadto sa Dios. Padayon lang ko sa akong trabaho isip usa ka JO. Nagpalabay sa ako sa usa ka tuig ate. Mi-focus ko sa pagpadako sa akong mga anak ug sa trabaho. Milabay ang laing tuig. Exam na sab ate. Sa ikatulong higayon, miingon ko sa akong kaugalingon. Nga kung mapakyas pa ko, tingali dili gid ni para kanako. Grabe akong pag-ampo ate. Ug mi-surrender nako sa Ginoo. Tanang kasakit ug kalisod ako nang gi-surrender nga to kaniya. Ug motuog gid ko ate. Nga dunggon sa Ginoo. Ang imo mga pag-ampo. Ate R, may pasar ko sa exam. Lisensyado na ko nga maestra. Sobra ang kalipay nga akong gibati ate. Ilabi nang ako maginikanan. Ug tuod man pipila ka bulan. Nagparanking dayon ko para sa umaabot nga item. Nga magawas. Makaapil ko. O dito smooth ang tanang panghitabo sa kong kinabuhi. Sa paggawa sa resulta, isa ko sa mga napili. Sobrang luha ang mitulo sa kong kalipay. Sa kadugayon ate, nakabuot ko rin ako mga pangandoy. Maestra na gid ko ate. Dito ko na-assign sa among bukid nga bahin. Medyo layo apan okay lang. Para sa kong mga anak, himuon ko ang tanan. O karon ate, kasamtangang malipayon ako uban sa kong duha ka mga anak. Mahatag na nako nila ang tanan. Kutob sa kong makaya. Makatabang nasab ko sa kong maginikanan. Makabalos na gid ko ate. Sa ilang pagtabang arikan nako. Sa tanan akong hasol nga gihatag nga to kanila. Sa pagkakaroon, nagpabilin kong single. Wala ko'y planong magminyo pa ate. Nakakatun na siguro ng akong kasing-kasing. Ihatag ko na lang si Ginoo ang tanan. Kung doon na siya ihatag, why not? Pero ang tanan, nagdepende na nga to kaniya. Usa lang ang ako nakatunan. Kumusulod tago sa karelasyon. Ila-ilaho nato ang lalaki.
una nato kini. Pasudlon sa tong kinabuhi. Hinaot na makuhaan kinigleksyon sa uban ate. Dini na lamang kukutob. Sincerely yours, Karen. Something in the air, feeling of danger. I've seen that look before, the face of a stranger. There's something wrong with you, I know. I see it in your eyes. Believe me when I say, it's gonna be This program is brought to you by HerbsMed Pharma Corporation. Sila ang mga natawagan sa atong Nas Million Bonanza gikan sa weekly, quarterly ug million pesos. Atong paminaw ng atong pagpakiginabi. Ako si Dilisa Tudara Paraligan, taga Gihol nga. Nagamit ko sa Nas may mutual valve prolapse sa heart to the echo ko last year 2015. Muto nakadungog man ko sa radyo nga bahin sa NANS kaya nga okay na akong pamati. Inom na ko ang NANS o UAID 3 times a day sa di pa kumukaon na yun. Within 15 days to sira yun. Pag humaan tong 15 days gay, 2 times a day na lang ako pag inom. Balibuntag na lang o hapon dayon karon nako jud katabang kay ang NANS. Salamat kayo sa inyong produkto Ati Arlene, sa inyong product na ko rin katabang sa akong pamilya. Mapalit ang tanang produkto sa Nans sa bisan asang butika sa inyong mga lugar. This program is brought to you by HerbsMed Pharma Corporation. Salamat kanimo, Karen. Sa imo papadangat imo swa tampo ni aton tulumanon sa sensorly Ate Arlene. Mo na giniingon nga bisan pa kapila ka na dapa. Ang importante naning kamot ka nga makabangon. Okay, diri kita sa itong mga text messages at 0917-159-5812. Osman ako, 0917-159-5812. Ate R, maka-inspire ang sulat nga imong gibasa karon. Kaysa tinod lang ate, sakit gid kayo ang babay nga mapaburusan o i-deny sa lalaki ate. Why sama kasakit? Linlin o puro 5 saray, Iligan City. Ate R, proud kay ko sa letter sender. Kay wa na siya magpatintal pag-usab. Gi-focus gid niya iyang panahon para sa induha ka mga anak. Congratulations sa letter sender Ate Luz of Marber, Bansalan, Davao del Sur. Ate maka-inspired ang sulat sa letter sender. Sagad gid ate, basta babaeng probinsyana, dali ra man siguro probinsyana, dali ra kayong madaha sa mga men in uniform. Ayan, being of Kawit, Pagadian City. Ate
Ate Arang, ang importante, bisag kapila pa, nga miagi kapakyasan, ang importante na ningkamot siya nga mubangon, ate. Bahalag single mother, saludo ko sa Lord Sender, Alice of Montay, Libungan North, Cotabato. Ate R, pwede ko mangayo sa cellphone number sa letter sender na ay nag-appeal-appeal din ha, Leo of Surigao City. Ay napangayo R, hindi na mulabad ang ulo sa to letter sender ha. Ato siya pasagdan nga mag-enjoy sa iyang life. Di ba Karen? Pero ingon ba siya, kung dunay mo abot, why not? Basta kay iyan na kinihinatag sa labaw makagagahaw, mo abot gid na. Okay, wala matay kong oras. Be with you, love you so much, I'll never let you go. This feeling so new, it's like a dream come true. This love that I feel, I'll share with you. Love me so much, and I will. Again, thank you very much. Karen, sa imo papadangat imo sa watampo ni atong tulumanon sa sensor li Ate Arlene. Congratulations. Sakto ka. At least karo panahon na mahatag na nimo ngadto sa imong mga anak ang tanan nimong gustong ihatag kutob sa imong makaya. Sa pikas bahin. Nahatag usab nimo nga to sa imong ginikanan ang gusto nila nga mahitabo para kanimo nga mamahimo kang hingpit gyud nga magtutudlo. Swerte ka sa ginikanan. Dili ka man swerte sa mga binuhat kami abot sa imong kinabuhi apan na imong ginikanan nga nagpaluyo kanimo. Usa sa mga rason nga nakabuot nimo ang imuhang mga damgo. And tingali enough na ang imong realization nga kumusulod ka ko sa karelasyon. So hituhon una pag-ayo ang kinaiya sa usa ka tawo. And sakto ka na tungod kay kung maadto ka sa usa ka sayop nga tawo, tibuok kinabuhi ka nga mag-suffer. Remember, daghan ana disgrasya tungod sa maling tao nga iyang gipili. Apan why nahitabo sa usa ka tawo nga nagpabiling single. Mo na nga sakto ka kinahanglan kung mapili ka. Siguruhon nimo. Nga ang tawo nga imong gipili ang ayan nga makauban nimo sa tibuok nimong kinabuhi. Again, thank you so much, Karen. Sa mapapadangat imo swa tampo ning atong tulumanon. Ug amang hinaot ko nakahatag kining inspirasyon sa atong mga sukintig paminaw. Sa gihapon kini si Ate Arlene. Ayon, maraming salamat. Bye-bye. I love you all. This program is brought to you by HerbsMed Pharma Corporation.